Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Piyang, anong kalit mo ko na magitok mo? Dili mahimo, Harry. Pasaylo ako. Dili... dili ko magkahimo sa paglupad. Piya? Dili... Piya? Ayaw papadool ako. Baby? Ayaw ko hikapa. Lakip ang akong kusog. Nawa. Ano naman eh? No, baby. Please. Ay ko itugmod palayo ni mo. Please. Buhi iko No. Ginabuhi iko. Ay. Mag-isikaran ako. Baby. Di mahimo. Piya. Baby, please. Di na ko makalupad. Piya. Ugwa na sa mga kukusog. Dili mahimo. Diwa na sa kong gawam ang nawa na ako. Ano man? Gugma ang gigikanan sa imong gahom. Gugma usab ang mamahimong hinungdan nga mawa kini kanimo. Piya. Baby, balik. Dili mahimo, Hari. Piya. Di na ko mahimong mahigugman mo. Asay mo ako.
Please! Come back! Piya na kinahanglan ko nimo. I will be lost without you, baby. Please! Balik na ko! Ayaw ko biya eh! Biya! Balik! Mga unta og maayo. Oh. Ubay-ubay kiningi mo ang gi-order nga pagkaon. Uy, yes. Much money man koron. Much money. Tanawa ko ha, tanawa. Kini. Kita ka? Ha? Kita ka na ko, ha? Unsay mo nakitang kalahian ba na ko? Tanawa. Wa ko buntay. Gikan ba ko sa parlor? Unya, gikan sad ko nag-shopping. Wa pa ni mo makita ang dakong kalahian sa akong porma, Bonds? Dili kaya na ako makita ang dakong kalahian sa imong porma sa katapusan tang nagkita ang karon. Kay, gwapa ka manggod. Gwapa ka kanunay sa akong pananaw. Manindot o mabati man ang imong isulo ba? May make-up ka man o wa? Tarong ba? Dili ka makatuwa na ako. My hand. Hala. Imong gikuha nga akong kamot ikanong gihakan. Mura kong mibalik sa kabatanon. Ay, ahak na gini. Ma-inlove na gid ko ini ba? Ha? Husto gid ay ko nga nakahuna-huna na sa pagpaano sa among kasal sa akong bana. Magpaanal ka? Yes, magpaano. Oo ga. Aron kita na ang mag-uban ga. Andam ka magkangunong na ako, di ba? Ha? Oo, diha. Wala problema sa kwarta. Saya na lang kay para na ako ang pagkastuan lang sa among annulment. Kay, may tinubdan ako sa kwarta. Unsa? May tinubdan ka? Ayaw pagsapa sa uban na. Pero, dako magpagsalig nimo. Mao nga ikaw ra nga akong sultihan ini. Nakaila ka anang naa sa mga balita karon nga gamhan ng babae? Oh, ngano? Ang ako kanang anak-anak, si Pia. Unsa? Naya din mo. Ilaya lang. Kung pagtipo na unya ta, dili na kita maproblema sa kwarta bon. Kaya ang iyang buhok, bulawan. O bisag unsaon ko kini sa pagputol, dili gyud kini mumubo. Unsa? Imo siyang anak? Nalipay ka ba sa akong balita? Nga may payom lagi ka. Si. Oo, nalipay ko. Nalipay kay ko. Nasaydo ko karon na. Kulas ko pangita ang babae nga gigkog manihari. Okay, sige na. Kaon na. Ni Ao. Nga. Ungitanti ka. Nga. Kana. Murag itagbo gid mis kapalaran si Nisi. Oo nga, love. Bisag maglagot ko sa dagway anang akong anak-anak. Dadon ko niya na siya kung asa man kita mo puyo.
Aron, doon na tayo tinubdan sa kwarta. O dili na kinahanglan nga maghago pa ta. Dili. Dili ka mo sugot nga dadon ko si Pia? Ha? Ngano? Said Health Testimonies. Si Mrs. Concepcion Entrina, 61 anyos, Tagalaak, Davao de Oro, nagpa-check up sa doktor. Migawas nga naghubag matud pa ang iyang tinai. Niinom siya og Sen Panyawan Capsule with Mangustin na alibyuhan. Ang finding sa doktor mo tong baga kinae o sige kuan oy butod. Dili sakit. Sakit gani. Palit na lang ko Sid Panyawan capsule. Pag inom na ko atong tulo buntag udto hapon. Nauli ang jud ko sir. Makatulog na ko. Salamat jud kaayo sa Sid capsule kay nakatabang jud nagdako sa among pamilya. Sen Panyawan Capsule with Mangustin. Epektibo, garantisado, makaayo. Sen Panyawan Capsule with Mangustin. Mapalit sa mga butika. Pero nga naman, Bon. Dili. Dili ko mo balibad. Ke. Ke, yun ke, karaan. Ay, ikaw yun, ay kulbaan ko, kiyawan ko. Mo ginaganahan ako ni mo. Uy, komedyante ka ikaw. Kapino o kinusian. Kadiyot lang ha, kay tubagon ko na. Hello? Kuha ako, Bon. Sir? Unsay na itabo? Hain ka karon? Sa bungtod. Diin ko ni mo kuha sa mayagi. Ha? Hurry up, please. Sige. Na ko, dong. Sir. Nako, sige, bye. Pasaylo ako ha. Di ko gustong biyaan ka rin pero may kinahanglan kong addoon. Pero, lab. Sige, addoon ako. Amping ka, love. Take care. Ay, tuan na. Ay, ako nalikaon. Uy, anugon man sad kaayo ni. Pagkadaghan na ba ining pagkaon na? Okay ra. Dadon na lang nako ang sobra. May langsad ning ponyong, makakaon sa tuglami ang baldado kong bana. Ha? Makasayon sa iyo nagikupkaon o lami. Inig-abot ay nako ron sa bay. Putlan ko na sad og buhok si Pia. Kwarta na sad ni Dis. Kaon tang may na. Tagan na ba ta? Noy tatay? Gigigano. Tagalita. Sige. Unsa may tag-ano na to, noy tatay? Ani ha. Tag-ano na to, mas daghang kag mahurot og kaon diya sa atsara ba? Atsara nga kapayas? Kapayas, atsara kapayas, mura putol man. Kaysa masodron sa grapon para ibaligya. Okay, ko na. Ay, lami mo kong taon kay Ninoy. Bisag way sudan-sudan ba sa way laing sudan kani samot na parisa ni buwan ito sa lubos buwa niya atsara. Sus, luwas na. Why problema? Mao ba? Tilewi. Samot nagkahurot. Unsa pa man unya ipang-deliver mo niya. Kadaghan na ni. Nida sa nimo na tatay Noy, oy. Mahurot ka ni. Kugihan kay numungan kapayas ni may piyat gawas. Dako kay nagtabang na to, oy. Kugig diskarte rin kinahanglan na di. Pikat po isad ba taog bagno na ng mga kapayas na.
Mao lagi pero niya hapon naman. Oh, nya gapon. Kanang Magdaog ta? Biyahe na. Ha? Boboin na tong mga kapayas. Ay, oo. Bitaw. Oh, bitaw. Bitaw. Pamu. Sige, bitaw. Pamu na. Wala, bitaw ba? Akin yung hapon na, ay, masahop na ang haring adlaw, tana ba? Pero, ang Rayna din ni Simon Panimay, o yun mo ulit, sa? Ay, noon, adi man tamahibungan na niya. Nigbiya na yung Rayna din ni sa iyang trono, ug buntag, mauli na siya. May buong ta, sunod pa yun buntag, di ba? Buong ta na. May buong kay tay. May buong yun. May buong padiay mo. Uy. May buong padiay mo. Kung dili ko ganahan nga mo pauli din eh. Oy, Uy. na. May mo ani. Ako din ako may buong. May buong ko magpuyo ka din sa inyo. May dakong para ni mo punyong. Kaon ani punyong. Ay, suod pag ko ano, sudlan na sa unsay pangalan na. Ambot lang nimo ano kana mo imong gisudlan. Kana mo ng container nga plastic nga nang murag gitanday Kaon tabon. na. Sige na punyong kaon na. Kani kaon na sad ni. Ayun ako nga unsa man taon ka mga pagkakabot. Kinsa man nag-ingon nimong apil kag kaon dor? Alo no hagdakam kaon ni. Unsa man taon Ha? kay? Tingog ka, kaon na mo. Kaon mo kisa ingon. Ikaw, karon pagali kami. Pangaan na mo, nakay daw pagkaon. Ani anak ko, ang kaon na pon. Tagbay ka? Mo apil kag kaon? Tagbay ba ka? Tagbay ka? Dili. Kaon naraman din na. So, di ka apil sa amo din ha. Kaya di man kataga din tagagawas ka man. Ambot nga nung niya kapirme sa among sod. Panghaon na mo, punyo. Mauna gano'y tatay. Wala kay laboy. Samo. Kami raman sa typhoon yung tao din apil ko taon, kaon taon. Oy, mo kao. Bagaon ka kagagway. Gagawang nga ka no. Tamparason na karog na palapa. Lapalampa si Butil. Try ko no. Hupo, ha? Hupo. Ano po buon man? Usaw man ako pagtamparos nimo sa kulapalapa kung magbarog ka. Makabila di ko. Maulay ako tuyo kay bro kita. Wala na. Nagkana mo sudan-dahan ako ibalhin ta niya ang sudlanan bita. Unsa man ba di nang? Unsay ngano mangko kay ngano mangko? Kabantay ka? Wa ka matingog si Nipunyong. Nipunyong, tatay. Wala ko tingog-tingog niya. Sige bro ta daw. Naunsa ka? Kay ngano man? Kuan magod ka nang guwapa ka karon. Karon na day ko nagwapa. Nga gwapa man gid ko pirme. Pero mas guwapa juga karon ay matungkuan be. Ay kani ay lami agyo na ni sudan na ay. Oy, unsa man kagiinan ti ka ba ayaw pang Unya ang ayan kay kasi mo gisulo bagay kay kanay. Porbida di batan-or ka tan-aon. Tarong ba? Lagi napaparlor ka? Ngano man. Ang ayan sa kasi mo make up town adunahan kay katanaon. Mao daing galante di kay kang namalit og sudan. Imo daing gisabay ang imong dating sa di ba? Sa tinigalupas dating ba dating? Ha? Ana magyud ang mga dato manghitagon kayo di ba? Mao di no? Oo. Be. Bitaw. Kaon ko na to ha. Sige, kaon na dor. Daghan man sad na dor. Ay baya sila makahurot ana. Hain man di ay si Pia. Nawa na akong gawam sa paglupad. O ang akong kusog. Unsay sunod nga mawa na ko erbitan niyang bruha. Erbitan niya hain ka. Maluoy ka na ako, pakita na ako. Matod di mo kanunay kang nagauban ako pero hain ka ron. Ganang wata ka makita. Kaganina pa ko nagsigi og sangpit ni mo erbitan niyang bruha.
Hain karon, naginahanglan ko nimo. Ermitan niya ang bruha. Ikaw ba ang sunod nga mawa na ko uban sa akong gahom? Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City, daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa said liniment dali ra siyang maulian. Mo bati rin kong pamanhod o laylay sa akong mga tiil, batiis o usahay mang laylay pero akong buko-buko magsakit mga puy akong gamito ni Haplas. Ay kaloy sa Diyos kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nanamay. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Seed liniment. Bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi. Said liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said liniment, mapalit sa mga butika. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.